Gitunol na sa lokal nga gobyerno sa Mati City ngadto sa mga department heads sa City Information Office, Budget Management Office, Local Civil Registrar ug sa City Mayor's Office ang upat ka mga brand new vehicles kaganihang buntag Agosto 26. Mismong si Mati City Mayor Michelle Napilrabat ang mi-turnover sa mga sakyanan. Ang upat ka 4x2 nga mga sakyanan nagkantidad og 5.991 million pesos din gipalit kini pinaagi sa competitive bidding. Busa nagpasalamat ang mga department heads sa mayor sa gihatag kanila nga sakyanan nga dakong tabang sa ilang mga trabaho. Sa Malungon, Sarangani Province, mipalit og bag-ong rescue vehicles ang lokal nga gobyerno aron dunay magamit sa tanang klase sa emergency. Kagahapon, nahatod na ngadto sa Municipal Hall ang laing siyam ka mga brand new nga sakyanan nga dugang sa unang 22 units nga nahatag na. Gi-inspeksyon dayon nila Mayor Maria Teresa Constantino ug MDDRMO Jesse De La Cruz ang siyam ka mga 4x4 powered vehicles. Temporaryong ipasilong sa Municipal Gymnasium ang mga sakyanan ug gikatakdang ipang turnover. Siyam ka mga barangay ang makadawat niini nga gilangkuban sa barangay Nagpan, Tamban, Atlae, Lutay, Upper Biangan, Ampon, San Juan, Talos ug Kalkikan. Sumala ni De La Cruz ang bag-ong mga sakyanan dugang sa tinguha sa LGU nga mahatagan og kaugalingong emergency vehicles ang 31 ka mga barangay sa munisipalidad sa Malungon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.